Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Anaw sa kanimo. Mga igsoon niining ikawalo kaadlaw sa atong nobinaryo alang sa pagpasidungog kang San Jose atong patron. Ato karong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat sa kahigayunan nga magkatapo kita dinhi sa may panahon ug usab nga hatagan nato kita sa gasa sa kalagsik, sa gasa sa kinabuhi aron sa ingon padayon kita nga musaksi sa iyahang pagkagiya o pagkaalagad bisan diha sa iyang kahilom. Ug aron maandam kita ni mong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Kay kami nakasala kanimo, nakalapas kami sa imo kaayo, Kristo maluoy ka, Kristo maluoy ka. Ipadangat ang imong gugma pasaylo, Ginoo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga miabli ka namo sa agianan sa langit pinaagi sa paghimaya sa imong Kristo ug sa paglamdag sa Espiritu Santo. Itugyan na nga muyo kami nga sa pag-ambit namo sa dako kaayong gasa ang among gugma madugangan ug mulabi ug kaligon ang among pagtuo kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay si Hari Agripa ug si Berenice miabot sa Cesarea aron pagyukbo kang Festo. Human sa pipila ka adlaw didto, ang hari gisuginla ni Festo mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon, ani ay preso dinhi nga wala buhii ni Felix, ug sa akong pag-adto sa Jerusalem, ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Hudiyo mipasakag sumbong batok kaniya.
ug gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kung wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya ug wala pa siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi, wala ako maglangan. Pagkasunod adlaw, gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya, wala sila magpasakag bisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon ug mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Jesus nga nabanhaw kuno matod pa ni Pablo. Ug tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton niining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siyang moadto sa Jerusalem aron adto siya Hosaya. Apan miapilar si Pablo og mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya ug nga ang emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa, nagsugo ako nga presuhon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Daiga ang Ginoo kalagko, tibokong kaugalingon. Daiga ang iyang balaan nga ngalan. Daiga ang Ginoo o kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ay maingon ngang kalangitan, atas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon ngang silangan, halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo
nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ug ang iyang gingharian nagahari diha sa tanan. Daiga ang Ginoo kamong tanan niyang mga anghel, kamong gamhanan diha sa kusog nga nagtuman sa iyang sugo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kalimo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Man sila makakaon, mingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atimana ang akong mga nating karnero. Niya mingon usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, atimana ang akong mga karnero. Unya sa katulong higayon si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. Ug si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atimana ang akong mga karnero, sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa ikaw ra, magbakos sa imong kaugalingon, ug makaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan, apan inig katigulang na nimo.
idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbugkos kanimo. Ug dalhon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini gipasabot na Jesus, unon sa nga paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. May gabi, hapit na gyud ang pista. No? Hindot unta to og namalik yun gihapon mo ini pista, no? Aron budaghan sad ta kay magkadaghan magid unta ta, no? Anyway, ang atong ebanghelyo ro naghisgot sa mga panghitabo nga humana babanhaw si Jesus, no? Ang atong na dungog, no, katong panahon nga si Pedro gipangutana ni Jesus, no? Gihigugma mo ba ako? Dili ni siya feelings ha, no, nga nang luod si Jesus nga nung gilimod siya ni Jesus, ang gilimod siya ni Pedro, no, kundi pag hatag ni og kahigayunan ni Pedro nga magkabawi siya sa iyahang kakulangan, no? Katulugod niya gilimod si Jesus tungod sa kahadlok, no? Nya kinis Pedro na ba? Impulsive kaayo, no? Kusog kay siya mo pasalig nga ako nang buhaton. Unya wa di ay. Wa siya pagkaulawin ni Jesus. Wa siya kasabi. Ipangutana siya aron makapamawi siya, no? Tulog kahigayon, no? Igugma mo ba ako? Sa makatulog kahigayon, gihatagan siya og buluhaton ni Jesus, no? Unang atong masabot nga katudi ay panagkukabildo o pagpangutana ni Jesus kang Pedro, mahitungod kato sa usa ka misyon, usa ka buluhaton nga iyang gihatag ni Pedro. Nga kung siya nahigugma gyud ni Jesus, ang iyang pagpili sa pahigugma ni Jesus nagdala og responsibilidad. Nga ang iyang paghigugma mahimong pag-alagad pinagi sa pag-atiman sa mga karnero. Nga ang karnero iyang giyahan sumala sa kabubuton ni Jesus. Dili suma sa gusto ni Pedro, no? Ang nakanindot, no, kay si Pedro nga mananagat karon giumol ni Jesus nga mahimong magbalantay sa karnero, no? Indot kay ba nga pagpahinumdum nato o paamgo nato, no, nga diha sa atong mga kapakyasan mahimo detang bangunon og usab ni Jesus unya tagaan tag bag-ong buluhaton, no? Makita nato ang iyang pagsalig nato bisan sa atong kapalpakan. Mahimo taniyang hatagan og bag-ong misyon, no? Unya bantayan na to nga si Jesus wala magyaw-yaw ni Pedro, no? Iyang gitransform si Pedro apan diha sa kahilom, no? Si Pedro naminaw niya namalandong sa mga panghitabo unya mitugot nga siya magiyahan ni Jesus sa responsibilidad nga gihatag niya, no? Muna ang nakanindot sa pagpaminaw, no? Kuni ang atong ipamalandungan sa atong nobinaryo, no? Saint Joseph, silent listener o faithful guide, no? Gipulaan natin mong paminaw aning maong tema, no? Pero ang nakanindot god kay ang pagpaminaw lain-lain og aspeto, no? Tinuod, no? What is common is si San Jose why gisulti nga usa ka pulong nga atong mabasa sa ebanghelyo. Why pulong, no? Ato rin mahibawan nga siya sa hilom naminaw sa sugo sa Dios niya. Diha gani sa iyang damgo. Sa diha nga gisugo siya nga pangasawon si Maria,
nituo siya. Sa diha nga giingnan siya nga dada ang bata o ang inahan ngadto sa Ehipto aron dili patyon sa hari ang bata, mituo siya. Sa diha giingnan siya nga mahimo na siya mobalik gikan sa Ehipto, mituo siya. Iyon anak ka matinumanon si San Jose sa iyang pagpaminaw sa kabubuton sa Dios, no? Una nga usa sa atong mapamalandungan nga ang kabalaan di ay dili kinahanglan nga naghantag isulti. No? Usahay baya ka na magtuota nga kini si santuson gini kay puti naghanag lubinahan, no? Memorize good, no? Lubinas patay, no? O panadiha, no? Tuotag duol nis Ginoo kay perting maayuha mo wali. No? Say magtuota nga ang mga atong giisip nga sikat mas duol sa Ginoo. Daghan ba yang santos nga nagpakahilom lang. Pero ang atong kalibutan ron mas muhatag magimportansya sa mga adunay abilidad, no? Kadto mga mayo mo istorya, adunay daghang ikakomentaryo, mo say malibog tag unsay tinuod sa ilang gisulti kay may magkaymudag sales talk, no? Baligyan kag bisag unsa mutuo ka kay misalig ka kay kamao siyang musulti, no? Pero ang pagpaminaw di ay dili ingon ni ana, no? Dili pagpili lang sa kinsay sabaan o dili pod ta maninguha nga magsigitag tabi aron ingnon nga aduna tay daghang kaalam ug mas duol ta sa Ginoo, no? Si San Pedro sa Ebanghelyo nahimong matinumanon nga magbalante sa karnero kay lagi naminaw siya ni Jesus, no? Iyang gipamalandungan ang pangutana, gihigugma mo ba ako? Nasabot ni Pedro nga ang maong tubag niya mao'y paghatag sa iyang commitment sa pagtuman sa misyon nga gihatag kaniya sa Dios, no? Sa unang pagbasa ato nadungog, no, ang kining kahimtang usab ni San Pablo. Nalibog ang mga kadagkuan kay Miss sangyaw man si San Pablo nga si Jesus buhi. Unya ang balita mao man nga si Jesus namatay kay gilansang sa krus. Apan sigurado kay si San Pablo tungod niini gi pasanginlan siya pasakaan og lain-lain nga pasangil pero dili pud siya mahimo nga ma-convicted kay dili man krimen ang pagsangyaw nga si Jesus buhi. Pero ikaisturbo ni sa mga kadagkuan sa templo kay ang buti pasabot ani sayop ang ilahang gisangyaw, no? Barbitaw sa Senado maingon nga, uy, kinsa may unang nagpabuto, no? Yami ka nga kini, yami ka ay dili dai mo ni. So malibog ta kung sa tinuod. Daghan kitag mabasahan, madunggan, daghan kay public opinion, no? Usahay ang atong tuhuan, ang una natong madunggan o baka ang nindot paminahon, no? Barbitaw ka nang ingnon ka nga gapuha ni mo, oy, ganahan kitang mutuob sa di tinuod kay nindot ng paminahon, no? Pero dili na mo'y tinuod sa tanang panahon, no? Muni ang atong challenge, no? Unsaon man nato pagpaminaw isip atong tulubagon, no? Nga sa misyon nga gihatag sa Dios kanato, no? Isip ginikanan kamo gitawag nga mahimong giya sa inyong mga anak, no? Mga magtutudlo, giya sa inyong mga estudyante, ubisan diya sa mga pundok-pundok, no? Tagsa-tagsa ta nga gihagit o gisugo nga mahimutang influensya sa uban, no? In one way or another, no? Mahimutang giya pinagi sa atong pagpaminaw, no? Muni ang ehemplo gihatag ni San Jose. Naminaw siya, nagampo, unya mitugot nga giyahan siya sa sugo sa Dios. Kani bitawng critical thinking. Usahay natay madunggan, uriak ta dayon, di ta mamalandong, no? Natay madunggan, mutuo ta dayon, wa pa kay ta maka-imbestigar og katuhuan ba ka ni? Tinuod ba ka ni? No? Muni atong kuwang, no? Una nga, ang atong krisis sa Pilipinas, dili ni siya political crisis lang, no? Krisis ni siya sa edukasyon. Kay ni undang na ta og
gamit sa atong tagsa-tagsa ka huna-huna aron atong matuki unsa gyud ang kamatuoran, unsa gyud ang mensahe sa mga panghitabo nato karon, no? Critical thinking, no? Kanang kamauta mo imbestigar sa atong tagsa-tagsa ka huna-huna, no? Kay kung di nato ni siya tun-an ang pagpaminaw uban sa pagtuki, we listen in order to understand, mahimo tang diktaran sa artificial intelligence, no? Kunya, ang opposite sa artificial intelligence ba? Natural stupidity. Sa to pa, kung magpadiktar ta sa AI, nagpakita ta sa atong pagka-way buot. Una nga, nindot unta, no? Nga, muni ang ehemplo ni Sanusay nga angay natong pamalandungan. Naminaw siya, namalandong, nagampo, mi tuman. Nahimo siyang giya sa mga magbalantay sa karnero, sa mga gitagaan o responsibilidad, no? Sa ilang tagsatag sa kapapel sa kinabuhi, no? Muni atong gipangandoy nga diha sa atong katilingban, sa parokya, sa barangay, no? Baka mautang maminaw. Daghan tag madunggan, nagkadaiya, nagkasumpaki, atong pamalandungan, labi na panahon sa eleksyon, no? Daghang mga saad, daghang mga track records, atong pamalandungan. Unsa man gyud ay ang katuyuan sa atong pagpili sa atong mga pangulo. Unsa man gyud ay ang angay natong damguhon nga maayo nga atong himuon nga pangulo, no? We will think, we will discover, no? Pinagi sa kabubuton sa Dios aron sa ingon, we will make wise decisions, no? Kay kita naminaw man, no? Natandog bitaw kay ko doon ako'y classmate sa elementary, no? Namatay iyang papa niya, muni iyang hisgot, no? Gibadlong siya siyang daddy, no? Nagpabadlong man siya, niya gingnan siya nga, kapila na ti kaing nga kung doon na gani kay buhaton, huna-hunaa sa imong desisyon, kung malipay ba imong Ginoo sa imong gibuhat. No? Politician man to siya o niya professional, no? Sus pa itang daddy, akong Ginoo ha, dili iyang Ginoo. No, it's one way of telling her, you listen to what God is telling you. Nindot unta na nga atong basihan sa atong desisyon. Unsa gyud kaha ang sugo sa Dios nako aron ako mamahimong maayong giya. Unsa gyud kaha ang mensahe sa Ginoo nako sa kahimtang sa akong kinabuhi karon. Unsa kaha ang akong misyon. Sama ni San Pedro, kita magbaton og kasiguruan nga bisan sa atong kapalpakan, ang Dios makahimo nato nga instrumento aron mamahimong giya sa uban. Ang hinaot nga sama ni San Pablo bisan sa sa kalisod, no, sa pagsangyaw sa kamatuoran, kita mahimo gyapon mapaminaw ug makasangyaw sa kamatuoran nga gipadayag sa Dios kanato. Mahimo tang instrumento sa pagpadayag sa kamatuoran ngadto sa katilingban, hinaot paunta. Sayod nga kita gipadala sa susamang misyon ni Pedro. Pangayoon nato sa Dios Amahan nga lig-unon ang atong pagtuo. Moingon kita, Amahan, panalangini ang imong panon. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, o sila nga nangulo sa simbahan, magiyahan sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga minyo, magmaalinggaton sa mga panginahanglan sa usag-usa, sa ingon, makita nila ang matuod nga kalipay diha sa ilang pagpuyo.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga makasasala, makakitag paglaom ug madasig sa kapasayloan nga gitanyag sa Ginoo ngadto kang Pedro. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga masakiton ug sila nga naguol makasinati sa presensya sa Ginoo, taliwala sa ilang mga pag-antos ug mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na makadawat sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Langit nung Amahan, gipadala nimo ang imong anak aron pagluwas sa kalibutan, pinagi sa buhat sa imong simbahan. Madasig unta kami pinagi sa panag-ingnan ni Pedro nga nagbudlay aron mapakaylap ang imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa imong
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawanton unta sa Dios nga Amahan magkagangahom sa tanan. Ibotan ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga kamot. Alam sa pagdayo gagimay sa ngalan. Alam sa atong saklanan sa Santos. Tanawa nga manluluyon Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Ug aron imo kining madawat ang pag-anhi sa Espiritu Santo maghinlo unta sa among mga konsensya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinaagi ni Hesu Kristo among Ginoo. Ay siya, human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinunan, ug samtang nagtanaw sila, mikayab nga na sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagka-Diyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mangalawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi sa kapang mga igsoon nga matay, malaumol nga banhaw sila, kung tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming ngayon makambit sa imong tunhay, uban ni Maria ang ginaningolay sa Dios, uban ni Sanusi, yung banaw ba sa mga apostoles, ug sa mga santo sa katuman sa iyong kabubaton latas rigan, uban kanila ang kang daigo na makang himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga aman. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw,
ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Pero sa Diyos nanagawag ka sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Pero sa Diyos nanagawag ka sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Cordero sa Diyos, nanagawag ka sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa Ngayon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita, O Dios, kansang mga misteryo naghinlo ug nagpakaon ka namo, itugot nga ang ilang gigasa nga pagkaon, magahatag unta ka namo sa kinabuhi nga dayon, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata alang sa kalinaw ug pakigiusa uban sa mga kabus. Langit nung Amahan, mabubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya.
Miduol kami kanimo niin panahona sa kalisdanan o panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa nana, among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabus o huyang. Natagig dakong pailob ang mga nagantos, aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom, dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban sa kaluoy. Natagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron piliun nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudluy kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan. Nagamito namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon, nga likaya namo ang pag-usik ug nga mag-atiman kami sa usag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño magiya ug magpanalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria Birhen sa Guadalupe magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Ipangayo namo kini pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Act of consecration to Saint Joseph. O mahimayaong San Jose, magbalantay sa manunubos ug kapikas sa mahal nga Birhen Maria. Kanimo gisalig sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak. Si Maria nagbutang sa iyang pagsalig kanimo ug uban kanimo si Kristo Jesus na himong tao. Itugyan namo kanimo ang amo mga pamilya, ang tanang mga amahan, aron sila magmatinud-anon sa ilang bukasyon, ingon nga salamin sa gugma sa atong Amahan sa langit. O gihigugma namo nga San Jose, human ni Jesus ug Maria, itugyan namo kanimo ang among lawas ug kalag, ang tanan namong nabuhat ug gipanag-iya, ang among kinabuhi ug ang among kamatayon. Nagahalad kami sa among kaugalingon nganha sa imong kadungganan, ug gitugyan namo ang among kaugalingon nganha kanimo, aron ikaw kanunay mahimong among iamahan, among tigpanalipod ug among giya diha sa dalan sa kaluwasan. Tan-awa kami isip imong mga anak, ug giyahi kami sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Giyahi kami sa dihang dalan sa kinabuhi, tabangi kami sa pagbaton ug grasya, kaluoy ug kaisog, ug panalipdi kami batok sa tanang dautan. Amen. San Jose, iampo mo kami. Ang Ginoo manakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Sa